Ha? Wala lagi ka uban pagka gahapon lagi. Wala kay nakaw to isa. Wala mo mudra dito. Matigiwak gahapon man. Okay. Liman. Man, halingan. Pilit. Kaya Kung sa nilas daw. Say one karon. Ayos. Tanda. Mas layo dyan. Lango ko. Yala. Kuha kay lango. Ay lang ko dito rin sa pagkakuan. Spartan guys, minus doon. Drink money? Sige lang. Sige. Tagdila sa natin. Asam daw ko na Kaya kayo. ang tanar managan pa ninyo. Narabay umu diri. Asam ka? Dagan kay umu diri uy. Wala na mo managan mi.
So, oh, No, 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 no. No. Ay, pinabinbin sa tililing ako. velvet. Ako ba na Tabi, buhay, biar. Tabi. Lah, orchid. Nag-orchid. Oh, dikwala. So yun na, di sana dikwala. Di ko alam. Sana, Ako oh. na ron dikwala. Ito. Ito doon tali ron. Kagkan to. Ito na ako daan. Ayaw. Nakatulog na yun. Nagbalik na lang. Balik bara. Kala mo video ko. Oh, buhay lagi. Yung siyang buhay. Buhay. Ari ganit kuya. Ari ganit angkol. Nga. Ayun dahil. Laka yung mga kam. Laka. Ay down ha. Ayaw pa gran ha. Buwan lang. Nice. Layo dong. Bawa ba? Kani manimo din yung kuan. Traveler na pala ning channel iya si Philip. The Traveler. The Little Traveler The Little Traveler. of Cebu. Ya sira tong palangkon. Oh, di ba? Na siya kuan, subscriber. Ikaw. Ikaw. Whoops. Ito barag naman ah. Walk ka. Walk. Come on, faster. Run. Hold, anak. Ganit. Ay. Ay, napakupiyan sana. Lipat papaan. Philodendron. Dako. Lo. Diba? Bati man. Si Bati. Na naman tangad to? Lain nga klase. Ang dako una. Ay, nagdamang ay. Oh. Ay, pinalain ka. Ay, lamok ko. Nagdili na yun. Tabi. Kubas? Kubas ya? Sige. Ginagawa mo. Halak ka. Oo, sa titin. Ano, mato na ta? Uy. Ayaw ba? Ala, swing. Rain, go away. Rain, go away.
Asa? Kira ka bay? Pikas El. Ano na siya? Ay, ito siya. May kunas. Sige, mo tali. Ayaw si panggunit. Dito. Ari ka tayo, lubog na diri. Naisda na, fish. Ah, fish mo. Ay. Fish? Nasaan na eh? Ayaw panggunit. Ano, parang anak ka. Sige, sige. Hindi, hala. Ano lang. Ayaw panggunit. Matok naman siya. Anak ka na. Wala ikaw na rin dong alimato. Wala ka? Oh, gusto kawas yan sa buwang clip. Ayaw, nablig na naman eh. Pwede na, mabuli na. Ito.
kayo sa aming mga adventures sa Sambuan, sa South Part ng Cebu. Chinininining. Ayan guys. Be.